Good morning. Og mo kini ang second episode sa atong Bible study may naman sa the seven miracles of Jesus. Ug kita karon sa ikaduha na milagro ni Ginoong Hesus nga gi-perform. Sa John chapter 4, atong basahan gikan sa verse 46 to 54, nagaingon diri nga tapos sa maong busa nahiadto siya pag-usab sa Kana sa Galilea, diin gihimo gani niyang bino ang tubig. Og didto sa Capernaum may usa ka opisyal kinsang anak nga lalaki nagmasakiton. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus na iabot sa Galilea gikan sa Judea, siya miadto og nagpakiluoy kaniya nga unta iyang adtuon og ayuhon ang anak niya. Kay kini nagungaw na sa kamatayon. Og si Jesus miingon kaniya, gawas kon makakita kag mga ilhanan o mga katingalahan, dili ka motoo. Ang opisyal miingon kaniya, Senyor, umadto ka in taon sa dili pa mamatay ang akong anak. Og si Jesus miingon kaniya, lumakaw ka. Ang imong anak mabuhi. Ang tao mituo sa pulong nga gisulti ni Jesus ug milakaw siya. Ug sa naglugsong pa siya sa dalan, ang iyang mga ulipon misugat kaniya ug ilang gisuginlan siya nga ang iyang anak buhi. Ug siya nangutana kanila, kanusa siya magsugod sa pagkaayo? Ug sila miingon kaniya, kaghapon sa ikapito ang takna siya gihuwasan sa hilanat. Ug ang amahan na hinumdum nga kadto mao ang takna sa pag-ingon ni Jesus kaniya, ang imong anak mabuhi. Ug siya mituo ug ang iyang tibuok nga pamilya panimalay. Kini mao ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang paghiabot sa Galilea gikan sa Judea. Okay, mga diri sa itong sa ikaduhang milagro, ang adunay usa ka opisyal sa English translation the nobleman. Og problema is himatyon ang iyang anak. Og wala na to kinakita kung unsa kalayo ang iyang panimalay gikan sa nahimutangan ni Jesus. Apan iya kining haguan og adto. Niadto gid siya aron sa pagpakiluoy kang Jesus. Apan sa diha nga naghangyo siya, giingnan siya ni Jesus nga wala dayon siya gi-accommodate o wala siya murag ka ng encouragement nga welcome words ni Jesus. Hinoon giingnan siya nga kung di ka kakita og mga milagro, mga timailhan, di ka motoo. Apan nagpadayon siya hangyo, Senyor, maluoy in taon ka. Muadto ka in taon sa dili pa mamatay ang akong anak. No? So, apan giingnan siya ni Jesus, lumakaw ka, ang imong anak mabuhi. O kang maong official wa si dagang istorya, nilakaw po siya dayon yan. But kung ikaw ang naa dito, kung ikaw ang nasa lugar sa mong amahan nga nagpakiluoy ka nga tungod sa imong kabalaka nga ang imong anak himatyon, apan giingnan hinuon ka nga kung di ka kitag milagro mga tibailan, di ka mo to. Kanto nga words murag kung sa tawhanon pero makapa discourage. Apan ang amahan porsigido siya nga nihangyo gyud kang Jesus, no? Gihangyo gid niya ni Jesus, gihangyo gid niya si Jesus. O wa pa gid siya ang iyang hangyo nga ikaduha is muadto sa balay, sa iyang balay. Wala gyapon gigrant ang iyang request. Hinoon giingnan siya nga lakaw kay mabuhi ng imong anak. O
nakita na to diri nga nilakaw ang mga amahan, ang mga opisyal, o sa wala pa siya mabot sa iyang balay, gitagbo na siya sa iyang mga trabahante, sa iyang mga tauhan, o ningon sila nga ang imong anak buhi, ang imong anak buhi, o siya nangutana kanila kanus siya nagsugod sa pagkaayo, o sila mingon kaniya kagahapon sa ikapito ka ang takna siya giwasan sa inana. Ug yaring namduman iyang ang purpose nga iyang gipangutana unsang orasa tungod kay iyang gitiman-an ang oras sa pag-ingon ni Jesus nga lakaw kay mabuhi ang imong anak. Dito sa pagsulti ni Jesus ang iyang pagtuo tungod sa gisulti ni Jesus ang iyang pagtuo mo, iya din gituhan. O mo na iyang gitiman-an ang oras. Mo nang pag-ingon siya iyahang mga trabahante na kagahapon sa ikapito ka ang takna. Ingon siya, maunang orasa. Maunang orasa nga giingnan ko ni Jesus nga magbuhi ang imong anak. O pag-abot niya sa ilang balay, siyempre iyang gisultihan ang iyang tibok panimalay. Iyang pamilya, iyang asawa, siguro na siya ibang mga anak. O niingon din ang imong ang ug siya mituo o ang iyang tibuok nga panimalay. Sugod atong milagro nga nahitabo nga na ayo ang iyang anak. Ang tibuok panimalay ni tuo kang Ginoong Hesus. O busa igsoon, amahan ka man, anak ka man, kung aduna kay problema sa imong anak, either sakit man kini o whatever nga problema, iduol kini kang Hesus. Hangyo si Ginoong Hesus. O posible nga ang imong panimalay wa pa mo nalagad sa Ginoo, wala pa mo tuo kang Jesus, wala pa maka-encounter sa gahom ni Jesus. Niining imong sitwasyon, unsa man imong sitwasyon, dool kang Hesus, itugyan kaniya ang imong problema sa imong anak o whatever imong problema, tungod kay Hesus nga atong gituohan karon. Mao gyapon ang Hesus kaniadto nga maghimog milagro. Kung pinaagi sa mong milagro ang imong tibok panimalay, mga lagad umutuo niya kang Ginoong Hesus. Busa ako ikang hagiton karon sa pagtugyan sa imong problema, either imong personal, imong mga anak o sa tibok panimalay, kay magmilagro si Jesus. O busa, kung ikaw na panalanginan ni nga video, palihog subscribe and share to others. God bless you.